Nakakatatlo na guys oh. Yan pa yung isa oh. Ano na kay? Noy. Nakakarami na tayo mga ka-idol. Oh. Apat-apat na. Di siro pag nanda, nalaing da. Ang Mali, matak ka man tamang dagay. Sus. Busing datan ni. Sus. Nagpupuso ni Mang Mike dyan ni. Talaga tarantado ate na pamangkayan. Madami-dami na yung nakuha dito guys. Meron na naman dyan oh. Ahoy. Talapos-pusutan anak. Anak, dakkel anak. Ano ka dakkel anak? Ayun o. Hey. Hey. Ni? Dami-dami na itong nakuha natin guys. Pwede nang pangkain. Ayan guys, so inaayos yung isang lambat doon. Tapos inaayos din dito. Mari dala-dalawa yung lambat natin. Kay rami lang. Ano yung huli natin oh. Ang dami na guys. Macy. Oy. Dan alat tanam. Ah, nangisip pa guys. Nah, bigasat. Ano na? Pusutam. Ito. Ay, talaga. Nih, tud mo kita burasi. Naglalo kita na sa native call. Apay pare muna kan. Kangi ka na.
Ganito makulit ang kulong. Guys, so nilinis na sila. Nakuha. Nya di maluluto di mang Pagsigal mo. laya guys. Oh, luya. Tubig. Asin. Pako. Oh, laso na guys. Sibuyas. Pangkawang rekado. Sibuyas. Mati naman. Tira. Uy. Lagay mo na. Sagat ton. Uy. Yan guys. Niluluto na namin ang pinagpaguran namin. Hoy. Turbo guys. Ano yung ating bukan guys? Kasta mo Tilapia. wala ito kang abisukulay niya pang panunutang. No, pang panunutan natin. Hindi may panunutan. Dakin bagay na pa. Ngam. Boom. Kang. Nagnana. Palitingan. Balik tilapia na ito niya. Yung melody ko. Nangano. Bungit. Boom. Lang naman. Ang tilong pataso ano yun? Kutong kagit mo ba yung din? Natupak naman na doon. Antay. Tira. Eh, mesti mesti biag ni guys. Itu biag ti awang kwarta na. Pwede ka na duwa mo ning. Taki yung salud. Ikaw man pala. Bugbang tilapia ito na eh. Ang kita boss niya ta. Tilapia. May matakan mo tayo ba? Bukan kan Napita man ni. Dudu na lang dito. Diba? Kaya pa makagalo. Ibungoy. Ito kung tapos. Na lanyo na tray. Mga kayo, ikatwa kadatam tayo magiging sa po, malayo pang uwian natin. Kagawang kansamit din. Nagampi diyan jelo kami guys. Sini, bro sini. Ang aming agkukukan ako ugod dito eh. Ang tamag pa, Damas. pagkubo daw. Again coach siya. Pay, no? Pwede na rin. Lambo. Magawang ti wa. Gawin. Sabi sa dagay tatay ko masamig na kapabay. Kadun nyo ti mga tapag may kagidurong kulong-kulong. Hindi naglugan ako. Amma na. Pagidulong na yung ating bituray. Alang data tatanda pa pag nagmag. Hindi natin bakit naglugan no? Eh, irasa mo dahil mo dito mo. Nabay ko pala pare. Pare, Ko pala. Ito daw mo ni. Ayan ka. Kalagawan. Direct tanda. Di ko na ko. Nagidulong ka kay bigla na kay pare ayo. Ay pare kung saan kita ligudan. Agak sabon kay pitilapia tatlo. Kasi natalabay mo kayo. Fokus mo tayo mga ano. Kita ilabay mo. Okay, yung itaran. Dili? Kunin pa ni. Tagargarkan sa mulatan. Ay, titi, artista kami nga ako na eh. Pinasabog na dyan, kotse kong tumbling. Double. Lisag suldo. Ang ganda eh. Suldo. Yawid mo tumantaas sa tet ko. Oh, boy. Demo gi